Mga kastorya, gusto ba mo og pwisto nga pasado og perpekto sa inyong panglasa? Ganahan ba mo og sugba-sugba dayon dungagan og init nga sabaw? Bani ko ninyo kay atong bisitaon ang Mr. P. Mga kastorya, kung gusto mo og sabaw na balbakwa ug sugba-sugba, bisita na ta sa Mr. P. Bani ko ninyo karon kay atong tilawan ang mga lamiang pagkaon dinhi. Dinhi atong makita ang lahi-lahing pagkaon nga gi-display. Gikan sa ilang signature nga sugba-sugba hangtod sa init nga sabaw sa balbacoa. Ang Mr. P naghatag og halapad nga kapilian alang sa tanan. Kabalo ba mo mga kastorya nga ang P sinugdanan sa apelyido sa order, si Mr. Pukong. Ang ilang main branch naa sa Sumpong, ug naapod sila branch sa San Jose Malaybalay ug sa Lantapan. Ang Mr. P nagsugod isip usa ka gamay nga negosyo dinhi sa Malaybalay City nga nagtuo sa paghatag og kalidad nga pagkaon ug maayong serbisyo. Wow, gusto mo og tulit kayo nga sinugba naana sa Mr. P. Atong makita sa minyo mga kastorya nga affordable kaayo ang pagkaon dinhi. Karon atong makita ang proseso sa pagsugba-sugba sa ilang pagkaon. Dinhi atong makita ang ilang dedikasyon sa paghatag sa lamiang pagkaon. Human sa sugba-sugba, ato nang kuhaon ang init nga sabaw sa balbacoa. Tan-awa gani init kaayo, init-init pa ug masustansya. Ug karon mapasalamaton kay ta kay atong nakauban si Mr. Makmak Pukong. Salamat kay sir sa mga lamian na pagkaon. Mr. P, padayon lang. Ang pwesto ni Mr. P nasa ubos nga bahin sa Capitol Grounds, Malaybalay City, tungod lang sa Old Provincial Hospital. Ug karon, giserve na ang mga pagkaon nga atong gi-order. Ang mga empleyado maabi-abihon ug andam kanunay nga muhatag og maayong serbisyo. Ang mga pagkaon giandam og pag-ayo aron masiguro ang kalidad ug lami. Lami lagi sa mga pagkaon diri ug affordable pagyud. Makatilaw mo dire, makaingon gid mo og haskang lamia. Yeah, tilawan na to ang lami. Ayon na barbecue. Recommended. Kami kayo ang barbecue din. Juicy, humok. Sakto pagka-marinate. Lami kayo ang timpla. Mga kastorya, hinaot inyong matilawan ang mga lamian ug affordable na pagkaon dinhi. Ug ayaw ninyong kalimti. Basta Mr. P, perpekto ug pasado sa inyong panglasa. Carly Stories po. Salamat tungkay sa pag-uban.